Bisan kun wa madayon ang gikatakda untang active shooter drill sa mga eskwelahan, gitigom sa DepEd ang mga school administrator agig pagpangandam ni ini ug pagpahugot sa seguridad. Ang report ni Nico Sereno. Gawa sa mga principal ug mga school heads sa mga public school, mitambong usab ang mga administrator sa mga private schools. Gawa sa kapulisan, may mga representante usab ang BFP, Coast Guard, CDRRMO, CSWS, Mental Health Office sa syudad. Gituki nila ang sitwasyon sa mga eskwelahan nga pagpangandam kung dunay mga hulga ug insidente. Sa mando sa DepEd, wala pa hinuon mahinayon ang gikatakda nga active shooter drill sa meeting dunay mga pangutana kabahin sa basihanan ug pagtuon nga gihimo una himuon ang drill. It's very, very important that we also have to consider the possible effects or consequences of any action that we will take. How important it is to consider the perspective of our, as a Philippine Psychiatric Association and also the Psychology Society. So, gibasa dito nga kinahanglan based yun sa evidence-based na mga pamaagi ang pag-conduct if ever na-adjure kailangan i-conduct na drills. Mipadayag ug kaandam ang Mandaue City Police Office sa pagpahigayon sa drill apan miawhag sa maayong scheduling usab niini. Hugot sab ang koordinasyon karon aron masigurong higpit ang seguridad sa mga eskwelahan. Nanatay naka-increase na mga teams kay ongoing naman ang atuang conduct sa active shooting drills sa mga schools. Upon their request, nag-set pa another meeting with DepEd and sa MCP para ma-discuss ang details sa kini nga simultaneous sa anti-mix, no? Then include to ang other agencies like DRRMO o other agencies na ma-involve sila. Sa meeting, napahibaw ang gihimo sa ubang mga eskwelahan sama sa usa ka private school nga nag-shift una karon balik usa ka semana sa online class. Ug pag-awhag nila nga inigbalik sa face-to-face classes, mugamit og transparent bags para sayon ang inspeksyon. Heighten the safety and security of our school. So we imposed the online classes for this week. Coming from the PTA that we will have, why not having the transparent bag for easy checking and monitoring. So at the same time, leaving big bags and other essential things will be left in the classroom. And sa report, as long as they can comply the requirements, it's their call kung mag-chef sila. It's possible na ilang i-implement niya katong yun yung bag. Well, siguro for a start we cannot say nga all the parents can comply kay makinahanglan dia po og funding, makinahanglan budget. So di ta kay ngon tanan ni kanan maka-afford pod. Pero mo na gyud lagi nga ang kanang pagtan-aw nato ani nga mga kon nga ani nga situation. We are not looking into one solution lang god. So muna yan tanang possible solution. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.